Bihonong unang operasyon sa buwangan sa Mandaue City nga gilunda sa kapulisan o sa kasimana na nakalabay kundi daghan-daghan yun ang mga nadakpang mga sabungero mao nga ang labing unang ubang pangayan na buhian sa palibot gibati sila og kabalaka. Ang detalye ni Nico Serino. Nagmingaw na karon ang DNC Coliseum sa ibabaw estansya Mandaue City. Tangkod usa ka semana na karon sukad gironda ang maong buwangan sa mga sakop sa CIDG7 kundiin ubay-ubay ang nadakpan. Walay operasyon ang buwangan karong adlaw nga holiday. Bisan kagahapon nga adlawng Domingo wa sab mag-operate ang Coliseum. Alaw sila tanan. Wala na sila maka nagdawom sa naitari. Naitari. Karong adlaw na nangari wala na. Karon wala na. Ana nun sila. Sayo magud ng Domingo mo tari der gud. Uban hapon pa man patarin do. Wala man patarin bulangan. Punong lang sa. Punong sa. Tungod kay pabiling way operasyon ang buwangan na balakasab kining pipilangan nagnegosyo. Kay matud pa apektado gyud ang ilang panginabuhian nga walay tawo nga mudagsa. Apektado kay nasa tay mga apo. Nasa tay anak estudyante. Nya tulog na kamo apo. Di wa kita mawagtangan kita kuanan ni. Ang amo sa mga utangan ni wa na sad. Sa miaging Biyernes, gipabuhian na sa korte ang mga nadakpang sabungero. Gikansilar ang ilang piyansa, bugti sa pipila ka adlaw na nila nga pagkatanggong. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.